Cellphone. Sisling na mama. Dito ka mama. Uy, lingaw mama. Lingaw mama. Grabe. Nas mama. Nas mama. Nas mama. Nas mama. Nas mama. Uli. Nas mama. Up. Up. Nas mama. Ay, sus baby na mo. Nga, dugay mama uli. Wala, dugay mama uli. Dugay mama uli. Tropa. Waktu po. Squad tropa si Basarados portahan. Bye-bye. Balik. Ambing ha. Salamat Ina Suli. Ito ba Suli? Marami taas na kaso pila aran pa sa Zuha, alas 4 pa punta. Diyan na ah. Makuha baka ako dani og ticket para 6:30. First datong mga brati vlogger dia. Shout out mga busyo from Mabini. Hi, hello. Thank you. Ngani mo? Lorelai. Hi, shout out ko ni mo Ma'am Lorelai Busyo. Pasakay ni. Salamat Ma'am Lorelai, no? Lorelai. Salamat. Pasakay mi sa mga tari. 25 pa man. 25. Din hadari guys ang kanang mga avid followers dari sa Tagbilaran sa mga Busyo. Sa Torion. Sa Torion. Hi. Hi. Nicole dia hi. Duha na Diba na si sila Nicole? Ay, shout out ko na nasa barbershop sa ako. Si Wonder na may mga kailan na ako. Si Mix the Barber. Mix the barber, shout out ko na kanang. Nang first female nga na champion sa Tibokol Barber Battle. Oh. Very good jud guys. Kuan may makikigusit mi sa mga munisipyo. Anong proud jud tas mga ingani mo. Pinangga niya na may libre tupi kami sa kuan kung kinsay mo kuha namo, pwede may kontak namo. Tunaho. Kay Pwede magpalibre. rin mo magtug Cebu. Bisag-asa basta mo libre mi sa mga senior citizen, PWD, indigent. Wow, nice ka dito mo hang idea. Mo ang misyon na Sunod, hi sir. Tupik sa mga vlogger, tagang vlogger. Wow, librehon ko Kuan ni ako sa amo ang kuan ma'am kana bit. Wow, librehon ko ni pa color kaya hindi na ko mo sigbin. Libre Thank you. Sige. Dao ra man ka. Tapos sa tip-tip. Napos tip. Nasya. Oh, Sa sa daon mga sa main yod. sa mga viewers diha sa Tagbilaran. Si Castañares di na viewers diha palihog ko kadto mo sa dao kay nasa barbershop. Libre ra si Jadia. Libre ra bitaw joke. Kanang kuan. Say. Sa Dao Bus Terminal. Oh, doon ra today sa Dao Bus Terminal pero dito mo mohapit dito si dihang barbershop sa Dao. Yan, naibuhol ka ng barber competition kamo karong July 29, 2023. So, Mga suportahan barber- natin guys sa gidahang barbershop. Diyan na sila yung competition karong July 29. So, please lang pa-support sa idahang barbershop. Kay mura ni sag si Nicole di ah. Oh, mura si Nicole. Right, si Nicole mo na makarelate ko ni Murag. Ikaw ba mga muhapit ra ko nimo dito. Sa ganahan magpatupig laki. Kanang asa sa Tabi o dapit sa bae. nang kuan sa Color ko bae. ni asa sa pinta ang kuan me iyang Sa- kaning gusto. Sulod sa Dao Bus Terminal. Oh, Way laing barbershop sulod Dao Bus Terminal. Singa nimo. Mix the barber. Mix the barber. Di nakita mi. Si Thank you champion ha, sa thank una. you. Sa una. Di ihang mami. Ang igsuon. Oh, yang igsoon di ay. So mga followers ko din sa Padong mga sa Argao sa Simala. amping mo. Salamat Kaya ngayon lang makakuha lagi mo kay 20 kuha na lang ko. 24 lagi. Kalwes Berhen. Ang pingro. Salamat Mix. Ya, Mix magpa-color din ako Mix ha. Oh. Ano, papahal ko Mix sa programa na kung nagsig pin. Sige ma'am.
Nagasmurag na og sigbin. Ang bitaw, di uy. Maramam dyan kung naog sigbin, kita na mo. Diyan mo, kuhan ko na ito kay... Sige, no. Basig na ikuhan pa, ma'am. Salamat ka mo, ma'am. Sir, salamat, sir. Okay. LGU, Loon, sa taot. Shout out ko sa taga Trinidad. Sabi sa mga igsoon. Hi. Arjun na ato ba rito? Pero wapa na. Ay, sa taot na siya, luwak ka na rin. Kaya Arjun lang, kailangan ka. Wapa na. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye, Gina. Bye, Janet. Janet. Carmen. Bye, Carmel. Bye. Mayet. Bye. Melissa. Bye. Mga kuhan, followers. Thank you. Dia, bali nag-atang na dia. Ya, kuratahan ko ko dia. So, nanak na mga mga diri. Bye. Sige, sige. Ante. Mga kanakailan na dari. Mga trabaho sa LGU. Salamat rin kaso ninyong tanan, guys. Mga taga LGU Loon. Open na lang yung vlog mo, ma. Oh, salamat. Oh, Thank you for watching. la. Oh, Shout out sa vlog ni Ruby Provinciana. salamat. Pagamping mo dia. Baka Norte, Fort Loon. Oh, shout out na lang mga taga Norte Loon. Ipagi na tuskuan, guys, kay hapit na ni mula arga. Oh. So salamat sa Ginoo, guys, nakaabot jud ko. Ja. Pasensya na naman jud ni Ma'am Luriri ug ni Sir Orlando kay wa jud sila na pansin ba nga naa di sila sa likod. Ako lang tayo makuha silang ticket. Ja. Salamat pud ni Migs Barbershop kanang payog lang pud ko diha og adto sa ijahang barbershop diha sa Dao, bus terminal diha sa Bohol kanang ganahan magpagupit, magpa-color. So visit lang pud mo sa ijahang barbershop, guys. Shout out Jano Punudo. Taga Baklayon. Ja, salamat ha kay imo kong gipa-charge. Gipa-charge ko na guys. Bitaw guys, nalubot magugo niya na man ibutan mga sa mga butan din mga taga Bohol, guys. Mga taga Bohol. Hi Jano. Shout out Jano. Shout out sa... Salamat din mo sa pag-charge sa bar na sudlan og bar hanggang may house ikon. Salamat. See you again na. Ja, na guys, abot na ko dali sa port sa Argao. Salamat ni Ate Norlina o ni Kuya Ju. Ug salamat pud sa mga nag-atang dadto, mga taga LGU so sa Loon. Sa taon jung tanan, salamat. Bye. Taga Negros din sa guys. Jara ko sa nagbiyahe pa dong Negros. Mugatay mo da? Asan ikaw mo ba? Bisikil. First time ni mo ning ari dire? Oo. Ano man ag kay nga tuni mas siguro. Man sila nga makatipid ko og ari sa doon agi. Kay mas barato man. Suwayan ko na. Sige kay Taga-amo ko niya. Ari na mag-agi ka. Okay. Usa kay ra tricycle na to sa diha kadungay sa gate. Kinabangga si Jan sa mo ato siya sa anak, imong anak nga ton. Ay mo mama sa Negros. Sa Gimaras. Ay Gimaras. Amo sakay pa ka dito. Amo sa tuwan. Kinabangga si Jan sa Barrio Lawis. Kasi may abrido na Masula. Masula. So shout out po diya sa mga Masula diya sa Inabangga. Diya katuha mga viewers diya sa Inabangga kasi kailang mong nanay diya ang nakasakay kay first time ko po diya mo sakay. First time niya mo sakay dari sa Kuan. Padung sa Dumaguete, Negros. Dali na day. Ari na lang ko. Ari. Ikaw nga ko accident. Dili, Negros ko. Ay. Kuan ko Negros. Pauslog. Bye, Nay. So, din sakay na si Jada ng bus nga pabato. Ako mo sakay na kay di mo sakay na ng di aircon, guys, kay ang sinus araman kaabog. So, bye-bye, Nay. Amping. Salamat sa Ginoo, guys, nakasakay na jud ko. Nag-aircon ko kay mo idlip ko kay wala ko naglutaw sa hangin kay wala ko itog. Sama si Dante.
Dante. Saan ginawa ko? Uy! At susisli na mama. Dito ka. Uy, mingaw mama. Guys, baway na, nak. Nara sila. Itagbo ko nila guys, pati sa iro. Mura ka ng nataranta, pinanay ko kaadlaw na wa. Ay! Dante, oh. Gusto ko na aking prinsesa. Okay lang. Ban ka gubuhol balik. Ano sa man balik ma? A few moments later. Salamat day Ate Norlina sa ilang mga suot niya. Nicole kay Hong Kong. Ganahan si Ja. Kanya na to sa dagat. Diyan nang iba sa kay naligos dagat. Kuan ka nang magpagupit ko na sila guys na hanggang banan. Thank you sa teaser. Salamat. Sa chocolate. Oh, gusto ko rin dyan. Hindi nag-chocolate. Hindi mo ang chocolate. Salamat tita. Salamat. Sa chocolate nga. Sa to? Ferrero. Ferrero. Sa ganito tagapaw. Siya. Nakakita ka na. Bitaw tinuod. Inyo naman mite. Siya kani kay dalaga. Kani siya. Dalaga. Sige naman dali pam. Kani mo may dalaga. Kato dalaga pa na siya. Dalaga na siya. Bisag-asa guys kay Rodia. Kapakalisilian ako. Thank you guys. Bye. Thank you guys. Love you. Love you. Love you, ate. Love you. Ito may ginahanglan ni Crystal guys sa iyahang kuan. Salamat kay Kazo sa sponsor si Ate Norlina. Kapalit si Crystal og mga gamit. Kawan na ang prinsesa guys. Hi. Palit sa siyang ginahanglan ha. Ibu rin sa giro. Wala yung sweet lover nak? Pagdagig na yun ko lang, lang pernah apa. Sugi ka na sila nagpagupit. Tara na kay hapon na. Kapoy na kay ko. Malipay dyan bigay mas baka makita may giro. Diyan guys, padoon na may uli nakasakay na rin yung bus dyan. Naiban lagi ko nila kay nagpagupit po si Nicolo si Papa Idin dyan. Si Crystal na po siya gipalit nga kinahanglan dyan. Ipalit po ko tambaw lagi nga ang resitan dyan. Wala lagi mapalit kay sa Mercury lagi ko na mapalit dyan. Salamat ka dyan ni Ma'am Bitani dyan sa Germany, si dyan sponsor. Manghawag dyan na siya, oh sus. Sag-asa na laman dyan na siya, kinsa na laman. Pagkawat, tiniruan eh. Ang bumbil guys na nakalang buwak. Kanang salamat kad sa Ginoo nakaabot na jud ko dari sa amuhang paynoy anan diri sa Uslob tan-awan very shark watching na at bang ra jud mi. Ja karon guys nagkagubot sila dari dia. Kay mao ni sila dari magkuan. Kanang nay magda sa mga pagkaon sa whale shark. So naa si Papa Idi dari 1 month siya dari sa muhang at bangra. So no next month dito na pud siya sa briefing area dito. Kay kuan na sila kanang tulo ka grupo. Gibahin-bahin man ang tulo ka grupo unsa karong grupo ha. Papa Idi man to me diri sila sa kabuuan silang duty kanang marong tanan jud silang maka kuan ba makahawid daning pagkaon sa whale shark. So muduot ta to guys kay atong ipakita na ninyo kanang pagkaon sa whale shark. Ja na sila dari ga kuan ja. At mga radyo na dari sa mga gipuyanan. So tan-aw na to guys. So pa nakakaibaw nga mo ni pagkaon sa whale shark. Na so kailangan jud na kanang sa pajan nga kuan kanang
kagmay. Sapayan. Naanad man jud mi sapajan. Lain-lain na gitag kuan ba katunay ning comment di ay. Salamat sa mga komentor. Mo ni pagkaon dari sa kuan ah. Ilan ang gikarga. So daghan ka na guys na. Parang kalinaw ka jug dagat na. Guys, silang trabaho dari mo na lagi na sila magbutang na ng mga uyap. Yung na ilang trabaho ni Papa Edi. So nagsugod na sila dari, mi 1. Kay si Papa Edi dito man jud na sa kuan. Briefing dito oh. Yeah guys, thank you for watching. Kay mag sikaso pa pug kog pamahaw.